Ready na ba kayo para sa isang comedy adventure na tiyak na magpapasaya sa inyo? Bago natin simulan ang full episode ng The Adventures of Lolo Ilyong and Lolo Miloy by NYGC Blind Drama, gusto naming magpasalamat sa inyong suporta para lagi kayong updated sa mga susunod na kwentong puno ng tawanan. Mag-subscribe at i-click ang notification bell. Huwag palampasin ang mga nakakatawang eksena at di malilimutang characters. Enjoy the show! Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama present The Adventures of Lolo Ilyong and Lolo Miloy sa pagpangita sang gulong para kay Lola Basyang. Full episode. Kagkaroon sa pagsugod. Loy, nakalain din siyang pamatsag ko, Loy. Lapit na niya sa kasimana. Loy, ambot, masay mapatay na ako siya. Jenny! Lola, kabudlay ni sa ginabatsyag mo. Kabudlay sila sa ginabatsyag mo, Lola. Tungod, pila na ka-doktor ang ato nakaduan. Apang, wala sila sang ibulong sa imo. Ano mo? Takatarin. Masay mapatay na ako siya. Anong nakita mo, Toy, sa ginabatsyag ko, Toy? Ano nito, Malayo ka pa. Malayo ka pa. Utod. May sugo ako sa dua ka tigulan. Ano isugo mo sa ilalo lumitoy? Napangita sila sa dahon sa lampunaya. Dahon sa lampunaya? Ano itong nabatian ko, dahon sa lampunaya? Damo na sigwa, oh. Pinatay na dahon sa lampunaya. Atod? Ay, naku. Sige. Pagitao na mo nina para mag-ayo ka na siyang. Oh, maluwag ka mo sa akon. Kinahanglan, mabuligan na natin si Basyang. Kalain na kuno to sa iya pamatsyag hambal ni Katerin. Grabe kuno kataas ang yahilanat, nasobra na kuno 40. Huwag ko ganit kabalo kay Ilyong kung ano nito mo. Ano abi kay papaya ka nga klase sang bana? Kinabasulo ba ko? Ako yaga kabalaka ko sa kumare ko. Dugay na kami ni Opdanay mo. Best friend kami ni Basyang. Dasiga pa ni Milo Ba, hindi! Pinagtuhaw sa ato na tubang. Ato yun ha? Gamay nga tao, Parmiloy. Do ka pamilyar sa gagamayon niya? Witi! Ay, nano man. Sino ka? Ako si Diwin. Diwin? Oo. Ano nga apelido mo? Diko. Dumabalano pa Parmiloy apelido, ya? Bantay ko, Diwin mo di. Diwin di. Hindi ka mo magkanto sa bukid ngayon. Uy, balaan niya nga dito na pakanto, Parmiloy. Oo, wala ka dito, man kabun, kapadulog. Tiwiti. Ari, may ihatag ako sa inyo. Ha? Hindi mo kami ito pakandoon para may ihatag sa amon? Oo. Ano na siya? Isa ini ka panaming. Hindi ka mo madali-dali. Kag makabato ka mo sa kung ano man nga mga katalagman. Tiwiti. Batod? Ate, sige, ihatag sa amon. Sa akon lang kay si Parmiloy nga tangadal na nga daan. Hindi na ko yung magbatod. Sila kay basi ko mga dalaga. Ito kontra, hindi ko maglikaw. Si Basyang lagi na istoryahan to ni Parmiloy. Ano ka klase siyang bana man? Galido si Basyang. Hindi na ka mo magbasulay. Kaya kalaway, sinyo lang tawon. Di ka gwapo din siya. Gwapo gid man kuya. Nabasa yung pinsan mo, Prilyong? Basa ko gid, balaan ko. Kita mo? Paano mo nabalaan? Kinakita ko sa inyo, mga mata.
Ay, kaya ang mata mo gali Premiloy ho, gasiga-siga. Ay, ang basi. Ako ganyo, may nakita mo ko sa mata mo. Ano? Muta! Bagulang ko malambong tao. Okay. Hatag na sabon. Abe. Hatag mo. Ada kay Ilyong. Ari, ang bato nga puti. Wey, Puti ni ba to? bato nga puti? Sa dini na nagalin. Sa isang kaisla. Sa isla? Bato? Sa isla? Ang Nagalin ang puti nga bato? Ang itsura sang bato daw. Basta bato ah. Abi ninyo, walay na sanggahon, may ara na. Ay, sigurado ka ha? Sige, Premiloy, kuhaon ko na. Kainit, dami nagasulod sa lawas ko. Hindi, mapalagyo, matras ang gumay. Kuyatan ko. Premiloy, ano ining nabatyagan aton? Do nagulpi pagsik ang aton lawas? Udo! Bisan matubot-tubot ko, kaya ko na. Ako ba do? Kaya ko. Grabe ka tayo kasing tumbo mo, Premiloy. Gabunggo sa dahon sa kahoy sa babaw. Sige. Malakat na kami dito sa bukid. May kuhaon kami nga bulong dito. May bulgon ka mo. Oo. Asawa siyang kumpari kung gwapo nga si Premiloy. Hindi, magulang ko to. Magulang. May masugata ka mo dira nga katalagban. Matuod, pero may ibato ka mo. Anong ibato namon? Ang maayo ninyo nga tagipusoon. Ba? Hindi. Sigurado ka nga si Premiloy namin na tagipusoon? Balaan ko. May maayo na siya nga tagipusoon. Pero bakas ina siya mangayo pamahal. Bala niya. Ginagamitan ako sa river psychologist ang tonto ini. Kabalo ka sa ginapaminsar ko? Wala. Sipos Premiloy, ikaw yung kinabuking mo, gid. Sige, mamat-amat na kami, Dewen. Oo, magamat-amat na kamo. Sige, malakat na kita, Premiloy. Sige. Desigo natin. Kinanglan makaabot kita dito. Kinahanglan, gid. Katultol ka to? Siyempre, wala. Pero padayunon na nato ng paglakat. Hindi ba lang hambal ni Premitoy? Sige, hunta lang agi ang mahawan nga dalan. Si Bitoy daw siya sinogin magambal daw kabalugi sa sangdalan. Kabalo siya kuno. Kakanto na siya. Ambot? Kita ko. Basta, mapadayon kita, Premiloy. Mapadayon kita. Kasigo natin, Premiloy. Hindi. Hindi. Pulpi lang may nagtuhaw naman sa ato na tubang. Isa ka dako nga leon, Premiloy. Dako pa leon? Kalain sa itsura yung Premiloy, oh. Hindi. Kadako nga leon, Premiloy. Hindi. Daos nga po niya kita. Kagto niya kita, Premiloy. Nahadlok ako. Pero hindi. Kinanglan magpakabakod kita para kay Basyang. Magpakabakod kita, Premiloy. Hindi, dumasalakay siya sa akon. Elyo, osgapon ka niya! Mayo lang kinakalikaw ako. Hindi, ikaw naman ang ginatubang yung Premiloy. Ikawan ko na! Mayo lang kaya wala ikaw malabot, Premiloy. Makatilingala, Elyo. Makalikaw kita sa leon nga kakusog sa iya kakadasi. Mayo lang kinakalikaw man ako. Hindi, anong imuon natin, Premiloy? Abi, testingan ko kasi paon ng leon. Elyo! Ang leon na tunas layo. Nadaog mong leon, Elyo. Nadaog mo. Mayo lang pala Miloy, no? Kaya, masan daw wala ko nagpamirsa? Pero nagtabog sa layo ang leon. Delikado ba? Nakita mo to? Hindi na ko palapit siya mo. Wala ka nag-aililihi sa largo mo. Ako pa, Premiloy. Bago na subong. Tungod ini sa ginhatag ni Diwin sa aton. Base? Dako nga hindi mapunggan, Premiloy.
Mayo, ibo yung kinatestigan mo na ako, pa. Ay, amo na gani. Basi ko pagsalakay ka sa ako, patay ko ako na. Ba, hindi. Premiloy, do nagatayog ang palibot, ha? Malinog? Pasigaw ko suga. Oo, no? Kaya balila, basta maglinog ko, pasigaw ko suga. Wala man tadi suga, Premiloy. Puro na di kakahuyan. Hindi, do nagtayog kag... Premiloy, Hindi. nagtitaboy na. Ano na siya? Kadako kayo nga sapat. Hindi. Dako pag hindi sa liyonaw. Doon sure do. Ang matay do, matay na berto. Kagakapuyak sang mataya, ho? Do mata man ni Premunde, ho? Hindi. Ano hindi yung lugar? Hindi, bas ilan ni lugar na dua. Yung itsura sing sapat, ho? Do hindi ko maintindihan. Kadako nga sapat, pero kunin mo taran ko sang mayo, do. Do, anggid ka mo itsura. Hindi. Ang tiil do. Do, tiil kaging kusi-kusi ko sa dagat. Hindi. Ano hindi Premiloy? Nagapalapit siya sa aton. Hindi. Nagatayog ang palibot samtang nagatikag sa Premiloy. Hindi. Ikaw na matubang siya Premiloy. Ako? Wala ko kakilala kung ano kasi sapat na. Hindi. Ako gadya. Doon nakita ko na kaina nga nagsipa ka. Doon kakauso siya mo. Ikaw ang bitubang. Ikaw naman, kasi siyempre ginhatag sa ato ni Diwin ang gahom. Ari sa ako ng bato, pero connected na siya mo, kaya naka-bluetooth, guro na. Basta, Infrared. Kung infrared Premiloy, kinanglan ko magdikit siya mo, pero kung bluetooth, pwede ko kanta. May na lang infrared. Kaya kung infrared na, hindi ko magdikit sa imo yan. Pila nga nag-adlaw ay kapaligo siyang sibilakat. Hindi, nagapalapit na siya din Premiloy. Hindi. Hindi, si Paa Premiloy. Ha? Oh, ato. Hindi. Prilyong? Ha? Atras prilyong, atras. Wala siya galan. Grabe, Premiloy ba? Isa mo lang kasipa, nagtabong siya. Agoy. Nagbandyag niya ako yung Premiloy. Pag sipa ko ginas Leon, why ko matsyak-sakit? Siguro ako ligamis sa kitel ko pag slipa ko. Hindi mal ka. Ano maragamin sa mo? Kinanglan, makapadayon kita Premiloy. Kaya para ako magsigit taas ang imo nga uric acid, ipamasahe tanda sa mga bulang. Gani ba? Dali. Ipamasahe ko na kay Pedro. Kaya dugay na si Pedro wala contribution. Elyo, kalawid na sa lakat natin. Mayo lang kayo wala naman isang kontra, no? Ato ko sa punta, ho. Amo to siyang gulong kay nagaigpat-igpat ang bulutagan. Gado, hindi ko bansindihan kung sulublan na siya nga. Basi may ipot-ipot na dapit Premiloy mo nang gaigpat-igpat. May ngalan si tubangan, ho? Ano ngalan? Mighty. Oh, sige. Katuan natin. Ako ng bulong. Palapitan natin. Kinanglan makuha na natin ang dahon ngayon na Premiloy. Amo lang ginapunong bulong nga makabulay kay Basyang. Kinahanglan makuha na natin ang pinasahi nga dahon sa kasla Premiloy. Pinasahi nga dahon sa kasla, ang gulong sa... Amoy ng hambal ni Mitoy Sa masakit ni Basyang? Oo. Huwag ko ba kakilala kung ano masakit ni Basyang? Huwag ka ito ka pamangkot si doktor. Kanamo ba ito sa kasla sa inunway sa darigin tayo sa bukid? Bot kay pinasahi ko nun nga dahon sa kasla ho. Mayo pa siguro Premiloy, malibot-libot ko aday. Kita mo, mabiya ka na? Hindi. Malibot-libot ko. Kaya para nga makasaka kita dira. Prelyo. Kaya basi bala damo na sa mga katalagban Premiloy hindi ta mabalaan. Dali ta na mapatay karon ko magbulagay ta Prelyong. Hindi Hindi ta na madali. Dali kay dira lang kuya sa unahan. Huwag sa kabalo nga. Do, magwa na gid. Nag-isog ang tontoy, biyaan ako. Gid mapunggan. Sige na Premiloy. Sige ko mapunggi. Malakat na ko. Sige ha. Kita mo lang ito na siya. Namiya ito ya. Uy. Hindi. Sinuon siya. Ano ang kinahanglan ninyo? Ikaw, ano ang kinahanglan mo? Sino ka?
Akong tagabantay sang pinasahi nga dahon sang kaslang nga ginatawag lakas. Lakas? Dumidudumduman ko lakas Ho, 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 ho. Amoy ning pinasahi nga dahon mga paayo sa kunanong nga mga masakit. Kinahanglan ko ang bulongin Oh, hindi ko pag-ihatag sa imo. Sabo lang sina, kapos. Kinahanglan mo nga magtakigsumpong sa akon pagi sa pag-away sa patag-awayon. Masumpo ko si mo nga pagsikakan ako? Ho, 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 ho. Masarangan mo bala ko? Masaragan ko na siya kung tabunan niya mata pa ko hindi daw patay ko na siya. Ano bala ang inapaminsar mo tigulang nga bahuduta? Hindi mo basa ang pinsar ko? Hindi paras ka duwin-duwin kagina ang basa? Sige. Sige, maaway ako sa imo. Sige! Unaton ko nga akong kalawasan, patakuon ko pag-ilini, pag-isa akong gahong... Madakong pag-ilang lawas ko! Hindi, kadako siya? Kadako sa iya nga mga maskulo? Hindi, Diyos ko! Oryong para sa imo! Managagawa sa iya kamot nga daw. Hindi, nagabaga. Diyos ko maigo ko sa naguro mo dito sa ilyong man. Sa ilyong, tuntong ilyong na naganuto sa nagong tunto to. Hoy, pangid! Sige, magdalagan-dalagan ka! Kung hindi ka maigo, swerte mo! Ilyong! Dito sa ilyong ng kantuman. Dado mo to sa ilyong at tigulang tuman. Tunto ay. Mangihi na ako dali. Ito hindi lagi magwanta. Ano na, nagagawa na. Ba, hindi. Ang batukan sa ihi ko, nagkakalayo. Ano nangihi ko man? Gasolina? Duway mo ko nag-inom sa kung ano nga makapakalayo sa ihi ko. Hindi ko ginagawa kung gano'n pagwa. Nagadamo na ginang kalayo ho. Hala. Basi masungunog ng kagulangan. Kadelikado sige. May nagakadlaw sa unahan. Hindi ba siya mo ng tag-iyas ang gasolinahan? Nagkalayo ang palibot to. Buligi ko to. Tawag to na yung bumbiro to. Sino ka ta? Ako to si Eleuterio to. Di maggiba bla. Taga-barangay na siyaga. May kinahanglan ko dito. Galing nagkalayo dito palibot to. Halato agad ako ng kalayo to. Ano ka ta? Ay, kanto ka. Babato ko si mo to. Ano? Bato? To. Pwede mo ko mabuligan. Kinanglan bakalin ko dito. Kanami siya mo na. Huwag ka malog ini. Anong tululugan ko na da? Ay, ala. Ito ka? Huwag ka na karundulugan Huwag ka na maksi mo? Upot ka na lang sa akon sa barangay na siyaga. Dali na. Isugo ako para patsyan ka. Gali. Kinanglan, makabato ako. Unat-unaton kong lawas ko para madlok sa sakon. Ay, abi mo, pisa na mo ng edad ko. Hindi ko kabato siya ba? Kita mo niya. Lawas mo ka naman, Grabe pagnikay sa akon. Karon, unahan ko ikaw. Ay! Grabe, wala siya maigo sa sumbag ko. Ako naman. Hinaglan, malupat-lupat ko. May kuya. Dalaganon ta ka.
Diyos ko, wala ko doon maigo, pero di tayo na kumaigo sa mga kahoy nga nagatinupa sa akon. Di, kadasig siya maghulag. Paano ko siya mapalapitan man? Bawat ka sa kanla. Otot ko si Joshua. Sino at Joshua? Joshua bla. Huwag ka basta Joshua. Joshua lagalag. Bala ka na. Basta importante, makapalagyo ko yan sa Hindi, kadasig siya pulagon. Hindi nagakalatumba ang mga kahoy sa palibot. Hindi, kagamay nga tao, pero kadasig. Kapoy ka na ta. Kapoy ka. Kapoy na ko. Babaw ba? Kakapoy na gid ko ya. Bahala na niya. Nagasalig man ko sa ginhatag sa ako ni Diwin nga gahom. Ari pa sa ako ng bato nga puti na naghalin sa isla. Isla puting bato. Ating para sa iboy. Dalaganon ko siya kang sumbagog kang sipaon. Man! Yay! Nagdaog ako. Tungod mas dako ako sang sa imo. Atagan ko ikaw sang tsansa. Sige, atake. Kay madipensa ako. Bataki ko siya. Pero, gusto na. Balan ko na. Karon, bataki ko siya pero pag sumbag sa akon, hindi ko magpadayon. Ari na. Karon. Ari sipa. Ay, bagid. Ay. Pwede, matumbang siya. Malikaw ako. Hop. Ari naman siya. Mayo kay buhi pa kamo nga duwa. Ay oo baladiwen. Patson mo kami. Mayo man gani kay buhi ka pa Premiloy no. Oh, bagay kay buhi ka pa sa lagyo ka, buhi ka pa. Siyempre may mga kontraman ko bala Premiloy. Hindi ka mo magkabalaga. Kay kung gusto nyo na magpauli, papauliun ko ka mo. Hindi ko magpuli kung hindi ko makuha ang bulong. Kinahanglan, makuha na mo ng bulong ngay na para kay Basyang. Gusto na mo na mag-ayo siya. Do sa mga piho ba? Bibuguro ko na din ka kita. Bintagaan mo na kami gahom tapos kontra-kontrahon mo kami. Tiway na tada duga nga gahom. May ara ako ihatag sa inyo nga duwa kay mapilit ka mo. Tanaw naton kung masarangan ninyo ang mga kaaway nga mag-abot. Aba. Sige kaya na namon niya. Plastar. Ari ang bayong ihatag ko sa inyo. Nabay kontes na una mo? Ano gani naman? Kwan bla. Tira o bayong. Ari, sa sulod sini, ara ang tanan ninyong armas. Pero kung gusto ninyo nga makuha ina, isuok nyo lang dira ang inyo kamot. Kung siling uton ta Premiloy. Sige lang. Si Prilyo lang pakuuton ko. Lalo ko sa sulod kung nanunda sulod na. Basi may sapat na sa sulod, ikaw lang Premiloy kuot. Ay, unahan niya ko. Hindi ka mo magpaminsan sang kun ano. Kay makabulig ina sa inyo. Siguro. Ang tanan nga armas, kag panaming ara dira. Sigurado ka, ha? Witi. Sigurado ka? Oo. 100% sigurado ako. Hindi battery sa cellphone ba? Sige, lantawon te. Ari na bayong. Uyatan ko na. Sa pagkainit pa de. Ano? Sa pagkainit. Kainit. Ginbuyaan mo pa. Parimiloy kwa. Ha? Kwa. Ikaw bikuha diwen?
Hindi gani magkuha si Lolo Ilyong kainit. Ako pa. Hindi, blasi mo man na nagalin. Oo. Pero kay nauyatan ay na dapat ikaw gid ang makuha. Kung isog ka Premiloy ko ha? Para kwa, Lolo Miloy. Kwaon? Kwaon ko na lang ha. Para nga kung may dako nga gahom, asa akon tanan ha. Ate, sige, kwaon ko. Ari na. Nakwa ko na. Ba, hindi. Nasigang lawas yung Premiloy. Hindi. Kanabi si mabatsya ko. Aba, Don? May pauyata ko sa imo. Kainit. Premium, nainitan ka sakot, pero ako wala nainitan sa ginagaptan ko. Ang butchilingon para ginasi mo, Premiloy. Oo. Kaya ara na sa imo, Lolo Ilyong, ang bato. Dapat ara man sa iya ang bayong ngay na. Oo, gali do. Tadiging klaro mo na nga daan, Diwen. Kumalangan, gini karo isunod mo ng bato mo sa bayong ko, ha? Kakakuya, mano na lang. Naka-bluetooth na yaw. Bala na ka mo nga duwa, dira. Ang importante, ara na sa inyo ang panaming. Ano to? Siya. Padayon, Premiloy. Kalawig na siyang lakat naton. Pero, abaw, do pamatyagan ko ya, Premiloy. Duway ko ya ginakapoy. Kanami, isang binhatag sa ato ng gahom, no? Dasi na nataran ko? Oh? Ang akon, tiil daw si Patos na. Ang akon man, no? Amo man. Oo, do. Hala, dumayon ni Premiloy, yaw. Kung amo sina. Sige, padayon no nato ng paglakat. Oo. Ba, hindi. Ano na, oh? Do baboy nga ang tingog daw tao. Hindi. Do nagapinoot na ilong ni Ilyong. Tani ko may dala tadi nga pang kuha pinuot sa ilong niya sina. Hindi, kalain siyang tulog kaya Premiloy. Hindi. Hindi. Doon sa lakayon niya kita. Nadumduman ko na Premiloy. May ginhambal sa akon si Diwin kagina. Ano ko do? Nga dapat ko no, gamiton naton ang orasyon na gintundo sa aton. Orasyon? Oo. Okay. Oo. Sige. Sige, plaster. Sige. Ari na, mau yatay kita ng kamot. Uyas kamot ko. Di mo na ginuwit ang kamot mo kina, kada ko bahaw. Hindi, ang baboy ho. Doon mapalakot lagi sa aton. Hindi. Muli ho. Kada ko na ako babay ba? Ito ka gina Premiloy. Baba ni pilyong kukutom. Pero kung makakon gid man ka sang baboy Premiloy, timing gid nga makapalagyon ako. Ang yaman. Oo, kay siyempre iyawan sa usap si Ulang ka na. Nauyatan sa ka, makaplagyo ka. Ari na. Basta ta. Ara na baboy. Basta kita. Morasyon na kita. 1, 2, 3. Yeah. Kadami pa Premiloy yun. Nagpasik ka na. Kadami sa pamatya ko Premiloy. Doon nagpasik pag... Hindi, ara ng baboy Premiloy. Doon mapalapit ulit sa saton. Bago-bago, yung aura. Umatod. Grabe nga baboy oh. Ano man, taluno na siya. Doon tayo na ako maigo Premiloy. Kadasig siya. Sige, baboy. Magsungay ka kay Premiloy. Hindi. Premiloy, kita ang abilidad mo. Ano ko na siya? Ihawon ko siya kag ipakaos mo. Ano ba? Ipaliksyon mo pa, haw? Hindi na. Ay, kasi paon ko siya. Hindi siya migo, Premiloy. Pagaday, asod-asod na siya pa. Grabe ba? Gasunod siya sa galaw mo, Prilyong. Sumusunod sa galaw. Do, kuwan ba shampoo sa buhok pa? Gisunod sa galaw. Sige, ikaw po, Premiloy. Ay, si Pao ko siya. Kaya nilang kakaston, Premiloy. Karabas siya bangkil. Katalog sa iya bangkil daw. Hindi do espada. Atong bayong ang ginhambal ni Diwin sa ton. Ano ato? Oo. Abayo? Oo, di belara sa bulsa mo, puta. Kuton ko sa bulsa ko? Oo, ara. Ara na, nakuha mo na Premiloy. Karon na,
buta. Kag magkuha siyang espada dira kay buno sa baboy gina. Magkuha ko sa espada. Wow! Grabe! May espada kag grabe ho, nagaidlakin siya katalong. Wow! Sige, Premiloy, birahan ng baboy gina. Ay, gusta! Hindi gid masarangan sang akon mga alagad. Kadasig sila magiyo gamit ang gahom nga ginhatag ko man. Apang nalingaw ako sa ila ginahimo. Ang bayo ba? Gamitan ko sila sang akon gahom. Tistigan ko sila kung masarangan nila ini. Ori! Tiwi, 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 tiwi. Grabe, Premiloy, abilidad mo, no? Nasarangan mo gidang baboy. Ang baboy nagtruya. Abaw, katikalon. Kung wala tong espada ang ginkuha mo sa bayong, way ka lang gikasarang, pro. Basta mga baboy, Pos na rin patsyon. Kita mo, galing nagapok sa kilit sa kakawihan, no? Oo. Basi mga sapat-sapat inahapro, ay kung madlok sila, Premiloy. Sipa ko ganing leon. Patay mo ganitong sapat nga daw si Prebertong itsura. Si Munding mo tumatas, no? Pro, kaya na natin. Hindi, nagkiyaw palibot. Ano yan? Hindi. Kadamo sa niyabok ka nag-ulan sa amo ni Prelyo. Ba, hindi. Si Prelyo way na. Hindi na to si Prelyo nagkantuman. Ari ako dali, Premiloy. Ba? Ari ako dali. Layo tagban ni Prelyo. Ari ako sa tupad mo, Premiloy. Ba? Hindi. Ari ko ni Premiloy, katuin ko di. Nagduwa ang ilyo. Hindi. Hindi siya pagkatuin. Isa'y nakapamaagi siyang kaaway, Premiloy. Maluhon ka sa akong kuligi ko diho. Nano ka ba di mo man? Hindi. Kung katuan mo na, Premiloy, kapahamakan ang matupan mo. Premiloy, makasawa ko, kuya, oh. Nano ka ba di mo man? Daulat ko sa ako ng hubin ng babae sa barangay na Isyaga. Hindi. Tapos kagin, Premiloy, kung makanto ka dito. Sa akon ka magpati, kaya akong tuod ng ilyong. Impostor, ina ang nabalian mo. Hala, sino na sa tupad mo, Premiloy? Napariyo kami itsura. Aswang! May naglutaw nga pirated nga ilyong sa tumagan ko. Hindi ko yung pirated, Premiloy. Tutuod niya nga akon. Nga, seryoso na niya nga bagay, Premiloy. Mapahamak kita dire. Ano mapahamak? Kaya na natin, Premiloy, tumigahom kita. Hindi, Premiloy. Anong himuon natin, ha? Himuon, gaway kumalukod kayo ng sakto de. Kung mo sila, Premiloy, gamitin sa ibugahom ang aras sa tupad mo. Kapitis. Hindi. Wa ang armas mo, Premiloy. Kagtiruha ang aras sa layong ilyong. Hindi. Maluhay ka, Premiloy. Basta ano matabo sa akon. Ginatinta niya lang kasi na, Premiloy. Hindi. Ako yung matutuon ng ilyong, Premiloy. Magpati ka sa akon. Pariyugis lang ang ilyong, pariyugis lang ang tura. Ikaw, ha? Babato ka din sa akon. Impostor ka lang, ilyong. Impostor ka, ilyong. Hindi. Ako matutuon ng ilyong. Kaya nga, nagahigugma ko sa babae sa barangay na Isyaga. Palangga ko sa Katiren. Ha? Hindi si Katiren naging mo palangga. Ha? Ay, Juan, basta. Ginuhungod ko na, Premiloy, para hindi niya kita malimlang. Hindi niya bala kita maisahan. Para magpati siya. Premiloy, ako matutuon ng ilyong.
Para ba siguro ko kung sino sa inyo matuon ni Ilyong? Preilyong? Matuon si Preilyong. Ano? Hadlok na si Sakon Premiloy, madlagan na karon. Anong madalagan man? Why ko madlok si mo kaya ako matutuod ng Hindi, ako matutuod ng gali ha? Karon, ari ang para sa imo ay dalaganon ko siya. Hindi ko siya maigo. Hindi mo ako maigo. Hindi mo ako masarangan. Hindi. Abi mo siguro, hindi ko kasarang sa ibo, ha? Ari mo ay, kaya may abilidad man ko ngayon pakita sa ibo. Ay, si Paon ko ikaw. Ay! Nakalikaw ako. Karon, ari man ang ako na ay, ang nagalagisod ko nga sumbang kang sipa. Ay! Wala niya ako maigo. Kadasig siya magulag, pero hindi man kami maglayo nga duha. Anong himuon ko man? Ari ay, kay hanaan ko siya nga sumbagon, pero si Paon ko siya gali. Sundon ko tong teknik ni Premiloy. Ari ay, naigo ako. Ari, pagano'n! Natumba siya. Karon, tapakon ko ikaw. Maligid-ligid ako. Agay. Nabunggo ang ulo ko sa kahoy. Kadasig siyang pagligid ko. Pero hindi, nagapalapit na siya sa akon. Anong himuon ko? Tutal, nakakusog man sa akon. Himuon ko, gabuton kong puno siyang kahoy gini. Kagamoy ning ilampos ko siya. Karon, ihaboy ko na sa imo. Wala mo ako maigo. Di mo maigo mo ko, ha? Ari ako na sa piyak. Ako pa. Hindi, kadasig tuon sa iya. Anong hibuon ko man? Ari, matingdog ako. Hindi, may naghagunos nga kahoy pagkadto rin sa akon. Maligid ako luwat. Kadasig siyang kahoy pero wala akong maigo tungod nagtupa ini sa isa kapuno sa tupad ko. Maayo na lang. Hindi. Ano na? Ipasundan niya pagid. Maligid pagid ako. Bala na ini. Ari sa kapuno. Dako ini nga kahoy. Pero masaragad ko ini. Ari, hakwaton ko ini. Karon, ihaboy ko ini sa imo. Hindi ko lang nakatabuwi eh. Kaya hindi kin masaragan di Preilyong si Preilyong. O hindi. Nabudlayan din siya ho. Si parehos na galaw. Parehos na hagyo. Kung nadong hagyo di Preilyong, amo man ang hagyo di Preilyong. O hindi. Pero kadasig sa iya maglikaw. Parimiloy! Hara si Parimiloy nagatulok na rin sa akon. Paluhon ka, Parimiloy. Akong matutuod ng ilyong. Ganit siya ako sa armas. Nakurog ng lawas ko, Parimiloy. Akong tutuod ng ilyong. Nagakurog ang tuhod ko. Parimiloy, maluoy ka sa akon. Hindi, nagapuwala na si Parimiloy. Doon nagalibog ang uloy akong sinugin sa amon. Parimiloy, abi mo. Nadumduman mo sa unang of the night sa barangay na siya. Premiloy, nagapamasyar ka bala siyang una. Maluoy ka, Premiloy. Tagai ako sang armas. Hindi, kung tagaan mo sa Premiloy, tagai man ko para patas. Hindi, ano hindi na matyagan ko? May nagailing sa... Hindi, nag-inilihi, nagali ako. Wala sa gadaong sila gaduaho. Dato ba diba? Sila tutuon sila ka Preilyong man? Hindi ko kinbabalaan ko si daong matuon ni Ilyong.
Ano di, kuhaon ko sa bayong kong armas. Tiruhon ko ang hindi matuod gayong. Karon are, may nagagawa nga ngalan sa bayong. Ano siya, revolver. Are, kuhaon ko din ka. Karon, tiruhon ko ang ilyong. Ara, ang ilyong nga ginauyatan. Amo na siyang matutuon ng ilyong. Karon, tiruhon ko ang ilyong nga nagauyat sa iya. Katanda gali sibo, no? Nabalaan mo gid kung sino matutuod ngayon. Napatsagan ko, abi nga, may kwan, may vibration ako nga ang nagauyat sa imo, among hindi matuod ngayon. Salamat, Parmiloy. Salamat, abi magkis ko, be. Sige na, malakat na kita. Malakat na kita kinanglan makuha na nato ng bulog. Sige. Salamat, Parmiloy. Lapit na lang kita sa tanom ngayon na. Kagina pa blang lakat naton. Tapos nabala gina pa na ang nakita naton ng tanom. Pero doon ka palayo sa ato, no? Oo, no? Pero subang nag-amat-amat na palapit. Ay, siguro ginapungga nila. Sige talakat. Sige man nila to idong. Hindi. Isa ka matahom nga linaay daw Miss Universe, Parmiloy. Ako na siya. Naayo, gid. Congratulations sa inyo nga duha. Nadaog ninyo ang mga kaaway. Ay, oo, nadaog namon. Ako gitong nagpaninguha. Day, nakita mo, day? Ako gito, day. Grabe ang ideya ko, day. Si Parmiloy, day. Aralan na sa likod ko, kasi siling niya. Sige, Ilyong, ari lang ko sa likod mo. Abaw? Hindi, bla, day. Ikaw ginang matuod. Ikaw ginang matuod nga Ilyong. Nakita ko. Kag nahibalaan ko kung sino ang matuod. Kag nagasugid sa inyo. Ate, balaan magaling ako, day. Sino galingalan mo, day? Ako gali si Wendy. Wendy ang ngalan ko. Isa ako kadiwata diri sa talon. Wow! Wendy ko daw yung ngalan? Kanami ba? Doon ba ka pamilyar mga ngalan diyaw? Oo. Di Wendy. Wendy. Ano ba? Basi iloy ni Dilwen? Isa ako kadiwata. Gani, ihatag ko na sa inyong bulong nga ina. Kuaanan ninyo. Pero kung may kwarta ka mo dira, bilini lang da. Iwan na kami di kwarta. Doon ka pamilyar, aw? Doon may pagkaamo si mo batasan, Parmiloy diwata. Basta kami ang bagay sinang dua. Oo, no? Ito, pareho ka mga nawang kwarta. Joke lang, Parmiloy. Basi kita pa bala mag-away, aw. Pagkatapos ko lang sunang kabuhay mo, ginambar sa kon? Nugay ka gani, Parmiloy, ha? Ay, karon, baka tilaw ka sa akon. Karon pa man to, sige ko. Kuha na to ang magbulong, kuha. Ay, ako yung siguro mo. Hindi ba ikaw ba na? Ikaw na ba kuha? Ako, Glido. Gusto ko istorya ko ng babae ganito. Ganito siya pahalinoon. Kung siya tani, di siya magaling to ni Ilyong na eh. Sige lang bala, Parmiloy. Kung makuha mo na karon, akong bahala si mo. Kay akong maaba si mo. Total, duway mo kuya ginakapoy tungod sa gahom. Sakit blag tiil ko si mo. Kuha itong bulong. Sige. Kuha ko bulong, pero hindi mo na pag-istoryaho ng diwata, ha? Basi agawan mo ko bala. Ikaw may asawa ka na, ni Sebastian. Amo na ganing rason nga rin kita dire. Ari na ako dire, Parmiloy. Ato na siya. Ari na ako. Nagsaka na ako dire. Di na to ang babae nga. Hindi. Wala na ba di siya? Palapitan ko si Ilyong. Akong dahon. Ari ng dahon, Parmiloy. Abe? Bang, gakurog ho. Ga-vibrate, Parmiloy. Ga-vibrate? Wala may battery guro ni sulod. Sa sulod sa bulsa mo na guro ga-vibrate.
naman. Ay, ang cellphone ko nag-open. Pero nag-vibrate di diyang dahon, Parmilo. Mo silingon, may gahom ini. May gahom. Ano pang ginaulat mo? Puli ta. Puli ta? Wala gid nagmanidalagon sa ilang misyon ang duwa ka tigulang. Tungod, wala nila makuha ang insakto nga bulong. Wala pa sang nakadaog sa akon. Tungod ako ang naghatag sa ila sang gahom. Ako man ang naghatag sa ila sang kaaway. Kag ako man ang nagtudlo sa ila kundi uhaon ang bulong. Kag wala sila makahibalo. Nga ako man si Wendy. Ako si Wendy. Ang diwata nga abi nila, lain nga tinuga. Gali kay ako si Wendy, kag ako man si Wendy. Ding kada. Sige, maghalong kamo sa pagpauli ninyo, kag pagpangahas. diri sa akon ginharian. Gobo ko. Paramitoy, mayo kay ari ka manggali dire. Reko de. Doro, lala pa ni masakit kay Basyang daw. Mayo man ko sang dahon ngayon na. Ari dang dahon. Ari oh, landawa oh. Hindi man mo. Ano? Hindi amo? Amo na itong lumapatay na kami ni Parmiloy. Lain sugo ko sa iyo, lain manyugin ko. Ano bala? Hindi bala dahon siyang kasla? Hindi. Dahon to yasang lampunaya. Hindi. Oo, nadumduman ko na. Pinasahi galing nga dahon siyang lampunaya. Siyempre, inyong gani man sila sa sanade. Patay! Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Pirmi sila magkaupo, bisan diin magkadto, magadtong walan, pirmi nila dala-dala. Si Lolo Ilyong di sanay edad na, nagapasik pa kung may gwapa nga dalaga nga makian. Si Lolo Miloy basta may kapika, pangahaw aragid siya, ubos pirmi pensyon sa niya asawa. Isa ka bes nakita sila nga nataway sa merkado,
Basta makulit aming ginahigugma sa ilang mga kalukuhan, kami pirmi nakakadalaw. Lolo Ilyong, Lolo Miloy, tamo ang amon inspirasyon sa inyong pagkamasadya. Kami pirmi nagatalipay. PYGC Blind